Maayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa atong mga suking tigpaminaw din sa naginusarang sibiyaanan sa mga mamumuo. O kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Abutis Foundation Incorporated ang pagtuki. Kini yung alagad si pagtuki Tats Samson makig-uban kaninyo sa ka oras nga pagpanuki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Mga higala, Hulyo 11 karon 2015, adlawng Sabado, ikaduhang Sabado, no? Sa bulan sa Hulyo, o ang atong pagaisgutan populasyon o kaugmaran. Again, ang atong topic karong buntaga, kabahin sa populasyon or population o kaugmaran. So, apan mga igala, sa di pa kong padayon, tugutiin ako sa pagpangayo katahuran pagbalik kaninyong tanan nga nagsunod kanunay ning ato ang programa, no? Nga nagsunod kanunay nining sa atong istasyon, no, sa DYLA. So kamong tanan nga ana diha sa lain-laing dapit, labi na gyud sa atong mga silingang probinsya. Unahon nato dinha sa probinsya sa Leyte, sa Bohol, sa Siquijor, sa Negros ug ingon man sa pipila ka bahin sa Mindanao, no? Ug labaw sa tanan ang ato ang mahal nga probinsya sa Sugbo ug ang iyahang mga isla nga sakop niini, no? Isla sa Camotes ug isla sa Bantayan, mga higala, no? Kaninyong tanan nga nagsunod kanunay labi na gyud sa atong mga opisyalis, no, diha sa mga isla, no, nga anaa ug yun sa dinhi sa ato ang mga lungsod ug siyudad dinhi sa probinsya sa Sugbo. Kaninyong tanan maayong buntag sa atong mga nanay, no, nga anaa diha silang panginabuhian karon, no, kauban sa atong mga nanay sad nga bisita karon. So kaninyong tanan, no, sa itong mga kaigsuunan nga mga drivers, taxi drivers, bus drivers, jeepney drivers, atong mga tricycle drivers, no, nga og ingon man sa mga habal-habal drivers nga nag-standby karon nga nagpaminaw, no. Ni nga tong nagsunod ni natong programa, kaninyong tanan maayong buntag. May naota nga kining kabuntagon o kining adlaw puno sa kalipay, puno sa kalinaw, puno sa paghigugma, mga higala, no? So, nindot kaayo. Unya, sa akong mga suki kayo sad nga tigpaminaw, diha sa Tinaan, Naga, Cebu, no? Sa ato ang membro sa pamilya, ug yung sad diha sa Lahug, no? Si Remy, ug ang pamilya, no? Kaniyong tanan, maayong buntag, no? Okay, so mga higala, din nato langanon sa pagpaila nga to ang mga bisita, no? Karong buntaga dinhi sa studio. Unahon ako sa pagpaila nga to ang mga super nanay nga kuyog nato karon. Unahon nato pagpaila si Ma'am Maria Teres Soles. All right, Nanay Maria Teres Soles, mayong buntag. May buntag sad, sir. Nya ayo kalinti pag kuan gyud greet ang ato ang mga mahal sa kinabuhi og ingon man sab sa to mga kahigalaan og masilingan. Go ahead. May buntag diha sa Barangay Sandayong, Guadalupe, Cebu. Sa akong mga kasilinganan o kauban ako sa member sa RAPI. Diya karon sa ako sa DYLE para ma-represent sa program karong buntaga. Alright. So, mao ka to si Nanay Maria Teres Soles. Nya, sunod akong ipaila may gala. Dinhi kuyog ni Ma'am Maria si Ma'am Joy Tirando, no? Yes, Ma'am Joy, mayong buntag. May buntag sad, sir. Ako rin si Joy Tirando, taga Sandayong, Guadalupe. O guest din sa kuan ka ng pagtuki. Alright. Buntag ka. Okay. Unya nga atong mga kuan ha? Padol. Atong mga nanay, atong mga mahal dahil sa kinabuhi ayaw kalimti, ha? Akong bana diha, mga kasilinganan, nga nagpaminaw karon sa DYLE, ani kami diri karon. Okay. So inyo tong gingnan nga maminaw gyud. Burnout, sir. Yung na Sayo pa kayo. Burnout, sir. Burnout, ha? Amo tumingnan sila, sir. Basig kuan na to. Basig nanay kuryente. Okay? May tapos So, kuyog sad nato karong taud-taud mga higala, si Sir Jonar Dorado, no, ang usa ni siya ka director, no, sa Rafi Microfinance Business Development Unit. So, siya mo ay kuyog sa nato karong taud-taud ug yun man sab kuyugan ta ni Attorney Bruce Ragas, no, ang regional director sa usa ni siya ka empleyado, no, usa ka opisyal diha sa Population on Commission Regional
Director 7, no? So siya mo ito ang director, regional director sa POPCOM mga higala dinhi sa Region 7. Okay? So karon taud kuyugan ta nila. So mga higala, matud pa sa World Meters Information, no? Ang Pilipinas ni rangko og ika-12, no? So rank as the 12 most populated countries in the world, no? Populated country in the world, no? 12. So imagine na mga higala. And with the country's population growing fast each year, it sure would impact on the delivery of basic services like health and education, and on the capacity of every family to provide properly for each members mga higala. So kuyaw, no? Kusog yun kayo ang pagtubo na to sa to ang populasyon mga higala, no? Why family planning? Why family planning matod pa, no? As the Philippines celebrates World Population Day, it focuses on the importance and the urgency of addressing population issues, which includes the need to support every citizen of this country. So, importante yun kayo na mga higala, no? So, nining ato ang celebrar sa World Population Day, gitutukan yun ang kaimportante, no? Sa kining pag-address sa population issue mga higala. A lot of problems, no? Nga ni anhi, no? Or ni kuyog sa ato ang pagtubo. Apil na niini ang inability to feed and provide for their families tungod sa kakulangan, no? Sa economic opportunities mga higala. And while study shows that women, no, mga kababayan are among those directly affected by economic difficulties. So they are actually among those who have less chances at escaping, no? Nga kinigid sila in tahon may apektuhan dayon ang ato ang mga kababayan, no? So ang mga pangutana mga higala, what steps has the government taken to address the population issues the country is facing? What can the public sector do to help alleviate the economic impact of a kining pagtaas, no? Sa population mga higala. So mao na mga pangutana nga atong gustong sayran gikan sa ato ang mga bisita. Unya minaot ang pinaagi silang pagpaambit, no? Aduna tay igong impormasyon nga mahibawan unya kita pod, no? Mahayagan, no? Sa unsay atong mga pagabuhaton mga higala. Okay. So di na to langanon dayon ato dayoning sayran gikan sa atong mga bisita. Unahon ako sa pagpangutana si Nanay Teresa, no? Nay, karon kumusta? By the way, si Nanay Teresa aduna ni siya 7. 5 kaanak. No, sa pamilya tanan 7. Kanya si Ma'am Joy 6 kaanak. So sila tanan sa pamilya 8. Gagmay ra kayo. Sisim kay sir. Gagmay ra kay tanan. Okay, 5 children, nya si Ma'am Joy or si Ma'am Teresa, nya si Ma'am Joy 6. Oh, okay, kuwangan pa ko no. Now, ang pangutana, unsa may impact niini, no? Para ninyo kung dako kag pamilya, unsa pay impact ani sa pamilya, no? Kung daghan, no, members pamilya niya. Unsam sad ka lisod baka, no? Nga mo provide ta, muhatag ta og mga panginahanglanon alang sa atong mga members pamilya. So, kana, kisay mo na. Ma'am Joy, murag nga. Ako una. Sige, Sir, Ma'am Teresa. Okay, ang good. number 1 yun is impact sa atong pamilya. If daghan tag-anak, sir, is kanang atong needs sa atong anak. Number 1 is pagpa-edukar. Okay. Oh, Ma'am, ginayunahon dayon. Yes, pagpa-edukar jud ang pagpa-eskwela. Number 2 ang kaon. Kaon. Ang number 3 is ang kanang manginahanglan sa mga sanina, shelter. Shelter. So lisod jud kayo, O sir. mga gamit, no? Gamit jud sa panimalay, Gamit especially panimalay. watay balay nag-rent ra, so lisod Oh. kayo, So sir. ikaw Maria, Nagamay ra nag-rent jud, ka. sir. Nagamay ra jud ako ang kuan balay Inyo ang gamay. Oo, pero Gamay rin yung balay. gamay ra pero mao lagi na Nya, mapaigo sad. sakto ra sir kay gidibuldik. Kay ginawoldig, no? Kay kini Mao, si sir. Ma'am Maria,
himsog sad, no? Oh, himsog kay happy Himsog. man sir. Kay happy. Bisag kuan sir pero happy man among pamilya. Alright, no? So, Pinabangay lang ba education, nya kini pang sa panglawas. ako? Oh, pagka na No, apil pa na. Nya panginahanglan na to matag adlaw. Mao lagi No, sir. matod pa nimo. Okay, ikaw Ma'am Joy para nimo. Unsa may impact ka sa pamilya kung daghan, no? Lisod sir, uy, lisod jud kayo daghang kag anak kay importante man gyud ang kuan jud sir edukasyon sa mga bata. Mm. Pait man sad kaayong dili ka kuan sir. Nya Dili ka pa-edukasyon sa imong mga bata kay mao ra ba yan ay kuan na nimo inikadagko ko sa imong mga anak. Duha ang pagkaon. Lisod man sad kayo kung mga bata mga yung pagkaon niya wala kay kahatag. Mao gina siya sir nya. Mo na panginahanglan sa mga bata kung unsay pangayoon parte ng mga sinina o wala kay kahatag. Nya labi na karbong panahon na ra ba murag maibog na gid ato mga kabataan, no? Tinuod na, Nanay sir. mga gadget. High-tech naman dun, sir. High-tech na. High-tech naman dun, sir. Nana may ginano na mga By the way, Ma'am Joy, pila edad si mong kamaguangan? mag-15, Mag 15. Ang kabanghuran 4. 4. Ikaw Ma'am Maria, 16. 5. 5. Akong youngest. So nauna kag So, ninyo I have Ma'am Joy. high school. High school, duha ka high school. Duha ka elementary o Duha ka elementary o kito. Ikaw Ma'am Joy. Ako usa ka high school niya kana elementary upat niya. Okay. Usa ka kinder. Alright. Oo. So, pero buyag ha. Pero matod pa sa kauban ako nga foreigner. Kana magpanahon nga magsurvey mi niya. Nag-survey na mo nga sa panimalay na ay anak. Mingo din siya touch blessing. Bitaw, tinuod ang Blessing. Ang ilang magus Ginoo gyud, you to the word and multiply. Yan sa naman ni Ron. Sa una to magamay pa ta. Over naman ang Karon daghan naman. naman. Pero mao ginano ang mga pagtulunan nga ato ang nahibaw-an nga arita sa kalibutan haron magdaghan. Bitaw. Okay. Pero di sa gingon nga magdaghan ta kutos mahimo Ah, di nga sad, sir. maglisod Di na sad, sad ta. sir. Tingali ato sang apil na niya na ang paghuna-huna no kung makaya ba nato ato bang mapaedukar no. So kana no nya matod pa ni Ma'am Joy lisod jud kayo. Lisod jud kayo sir na ambot lang. No? Lisod yun kayo. Okay, now, yun sa man ninyo pag-abag, no? Sa pamilya, labi nigid sa panginhanglan nun. Ang imuhang, Ma'am Teresa, imuhang bana, nagtrabaho, wala? Edgen sa St. Peter. Okay, sa St. Peter. Okay, insured na. Ensure na Okay, ikaw, Ma'am Joy. Waterproofing sir, waterproofing akong bana. Waterproofing imong bana. So, ang kamong duha, inyong bana na ay pangita. Na ay pangita. Okay, now, kamo, isip mga nanay, kanang unsa man sa inyong ikaabag sad sa pamilya, labi na gyud sa pag kanang provide sa mga panginahanglan nun sa pamilya. Ako yun, sir, at the same time, private duty ko, sir. Okay. Oo, niya. Kung Sa private? duty ko sa mga pasyente ba, like ka ng ICU transout. Mo the ba? private ko, Unsa man duty yung ko, background nimo, Ma'am Teresa? nursing aid ko, sir. Nursing Oo, aid pero ka, okay. dugay na ko, sir, ana niya. Pero wala ko'y pasyente, mao lagi na, negosyo gamay. Kay, Oh. kung dili jud ka mo ambagan na, Oh. kay kami, og na ko'y pasyente, na ay kwarta, na Oh. ay income, pero Oh. wala sad. Okay. So, mao na ako. So manang abagan gyud og Unang naay ikuan ko negosyo. sa Shopee. Okay. Para mapuan ba? Madugangan. Nakoy kay lisod ko sir, everyday needs namo is dako baya gyud. Lisod jud kaayo kay nakoy high school pila ang Tinuod. nya plitihanan baya gyud na Tinuod. sir kay layo. Oh. Oh. Tinuod, ako gani nga duha ra ako ha. Oh, see? Sus maglisod-lisod man gani. Tinuod, jud, sir. No? Magkautang-utang. Ang kaon lang jud sir number 1. Mo gyud. Kung No? wa kay pakaon pagkaugma problema kaayo asa na sad ka. Sumuna akong style jud. Alright. So mao na nga if na ko'y patient na pero Naa. walay pasyente sumuna negosyo. yun. Negosyo Kay yun. Lisod man. Oh, ikaw Ma'am Joy, unsa man sa imong mga pamaagi pod? Ang pamaagi jud ako sir kay para makatabang ko sa akong bana. Mm. Mao na kanang nanguan jud ko sa carbon naninda jud ko. Ninda ka sa carbon. Sa may paninda ganito. Ukay-ukay sir. Ukay-ukay. Okay. Mga sinina. Mga Mao na- RTW. Oo, mga RTW kay para makaabag ko sa akong bana kay lisod Okay. kayo nga ako rang bana mao akong Sa ligan. saligan. No? Kay ubay-ubay ra ba gyud unom Oo. unya Nya, puro pila ga estudyante estudyante. sir. Sus kana lang pangpa-eskwela niya tingkuan na, tingbayad na sa Tingbayad na, kuha, sir. no? Di bisan pag public sir. Misig public. Grabe Dako, jud ron sir. bayron na Ang sa requirements public, lang every sa usa ka estudyante Oh. lang. Mao na Mga karong tuiga sa usa ka estudyante mo pila average? Sus.
Ang imong 5,000 sir sa Kuwang. sa ilang requirements kuwangan. Apil pang mga Wa pa libro, ng ana. bag, wa pa ng uniform. Okay. Mga requirements Dako, na na, sir. sir. Murag ang Jude good murag dako na di kaayo. Ha? Dako, Jud. Dako, Jud. Dako, Dako, Jud. Jud. Alright. Now, unsa may inyo hapong isip mga kining pagka-membro ninyo, ikaw Ma'am Maria, pila ka katuig na membro sa RMF? Bag-o pa ko sir. Bago pa. Oo. Okay. So, ang imo hada naka-access ka og puhunan sa imuhang mga paninda sa isda. Alright. Pero ninda kag isda o ko kita ni mga burluloy da kay manindag nga isda mga Di bang kuhilig anang sir mga kay sinaw-sinaw wala magkuha. man na. Okay, ikaw Ma'am Joy, pila ka tuig nga na membro? Mag 2 years na ko, sir. 2 years na ka. Okay, nag-inis So, Yan, karon nga na member na ko sa Rappi. Oh. Kuan kanang ubay-ubay na jud akong paninda. Oh. Mm. Pero kining imuhang sawa pa ka sa Rafi, unsan may imuhang negosyo daan? Ada kanang wala Na kay RTW daan. Oh, naana jud kay RTW okay. daan, sir, kay dagat. So hilig lang jud ka og pamali sa para ako negosyo. Oh, kay uban-uban man ko sa akong mama, sir. Okay. So murag na tray na kadaan. Oh, nya carbo naman gid mi daan. Carbo na kadaan na Bis, buhi. Oh, panginabuhi, sir. Kinabuhi na kas carbon, nagkasabusan na lang carbon na pa jud ka dito. Ikaw Ma'am Maria, pila nakakatuig pod sa imuhang negosyong pagpangisda? Aw kami di Pagpangista. ako ganoon sir. Ana jud may kay bantayanon ba ni sir. Bantayan Biyahe kay na jud ko gikan. pasil ana ko sa mong pukot sa una elementary pa ko biyahe na ko pasil. Okay. So, So anad na ko jud so ko sa to ana pa kamunduha sa gagmay padaan, murag nakuha na mi ano na immerse na mo sa inyong tagsa-tagsa ka mga business. Gikan pa sa inyong mga ginikanan, na train na mo sa inyong mga ginikanan. Ginagmay ra gud sir, bahala na ginagmay ginan siya basta Basta makapait naalay lang ko nagbugas namin pila ting- kilo oh, at kana, least sir. maka-provide ta everyday ba sa atong kaunon dili ta pre naguban lang tanga lang. So ana. muna Gusto, mahigala, makadungog mo sa Gusto akong jud mga kayo bisita ron. karon, mga energetic kayo, active kayo mga higala. Ha? So inani ka aligre. Inani ka aligre mga higala ni nga to ang kuyog no, pag-uban sa atong mga bisita karon. Okay, now unsa may inyohang encourage or ikasulti no, kanabitang kanang ikaauhag sa inyohang mga nanay nga mahimos lang membro sa RMF. So unsa may inyong ikaauhag nila no isip nanay nga mahimos lang membro? Ang akong ihawag sa ila sir no kanang mangutana sa sila sa ilang silingan o unsay mga pamaagi kay kana ug magpa-member ka na man sa kay obligasyon sinima na baya sir. So kinahanglan ang ilang gikuha nga loan ila sa gyud nang gamiton sa insakto kay during sa ilang tingbayad na gyud sila kabayad para isip po sa ka-member na gyud tay obligasyon sa sinima na sir kay mao man na ang ilang patakaran gyud sa Rafi nga inana gyud. So mao na nga mas maayo nga o ganahan sila magpa-member at least sad makatabang sila sa ilahang bana ba nga maka naa sila ika-aba gani sa panginhanglan sa ilang mga anak. Okay. So sige, ato nang padayonon ha. Nasa linya karon si Attorney Bruce Ragas no, ang Regional Director sa Population Commission Region 7. Yes, Director, mayong buntag. Okay. So atong balikan si Attorney Bruce no karon taud-taud. Okay, balikan nila ni kining atong mga bisitang aligre kayo. All right. Now, kanang sa inyuhang pag-awhag no sa ato ang mga nanay pod kanang unsa may inyong ikauhag nila diha sa pag-abag nila sa ilang pamilya. Ikaw Ma'am Joy. Unsaon man mo sila? Ang akong ikaawhag nila, sir, pagtabang silang pamilya, mao ang ikaw mismo nanay ka, ikaw may kuan, imong tabangan imong bana para kung unsay makasupport ka sa panginahanglan sa imong pamilya. Oh. Mao nang kamo mga nanay diha nga gusto naminaw. Gusto pa-member aning Rappi Microfinance. Magkuanan sila, mangutana kay kanang sayon raman kung gusto Sayon jud ka ra jud. magpa-member. Why Dili problem? man kuti. Okay. Kay basin niya ang uban, pamilya kutihan, no? Dili sir. So dili ra. Dili. Sayon ra sa inyong Sayon ra experience, man. sayon ra Sayon gid siya. Sayon ra gyud, sir. Makaya ra. Makaya Basta- na, sir, kung ang imong kwarta nga gihuwaman, imo lang sad gamiton sa negosyo, na jud kay ihatag kada semana pod para Ma-improve bayad. pa nimo imong kuan sir. Now,
kining pag-abag sa pamilya, no? Kung ikaw lang ka plain housewife nga naa karon na minaw, kamo unsa may inyong ika-encourage nila nga unsa may mga pamaagi nga sila makaabag sa ilang pamilya labi gid diha sa pag-provide no sa mga panginahanglanon. Negosyo ginakmay. Okay? Mulihok yun, sir. Okay. Kay kung ug nara jud ka sa balay, wa joy mahimo. Wa joy mahimo sa kuan. So mauna nga kinahanglan jud nga kita isip asawa, dili lang ta matuog maghuwat sa income sa tong bana ihatag siniman na or unsa ba ano sa ang sweldo. para ninyo, kinahanglan Dili jud manisikay-sikay pwede. gyud. Di jud mahimo, sir. Di jud na kaigo. Alright. Pila Okay. ra gyud sweldo sa tong bana og kuan ra sus. Gamay ra. Dili jud, sir. Alright. So, putlo na itong kadiyot itong pakig-istorya ha. Ato sang paminaon or ato sang kanan si attorney Bruce. Okay. Sige. So, yeah. Kana. Kinahanglan gyud nga. Mangita gyud pamaagi nga maka-income. Makaabag sa sir. tong bana. Makaabag sa bana. Okay. Kay matod pa nyo, gamay ra og sweldo ang bana. Tinuod, sir. Alright. Gamay ra jud. May intrahag loan, samot. Papel na lang mabili. Kay mao na ra ba na karoy murabag Iprinda itim. murabag kultura na nato nga Maujud, sir. kay ngutang di kita mabuhi na dinhi sa atoa no. Way utang. Di na ta mabuhi kung way utang. So halos maragamay na siguro ang tao dining way utang. May utang. No, ultimo gay siguro mga adunahan, mga negosyante na sa sila yung mga utang. Mao. Tinuod. No, so para na to murag ang pangpangutang appeal na is a way of life. Sakto yun, na. sir. Pero ang ato na lang ani unsaon na to, no? Unsaon. Unsa man pag-manage ka nato ni? Kining labi na mihis ko tag utang, unsa man ka pag-manage para ninyo? Kuan na jud kanang budget. Budget. Oh, isit aside jud na nimo ang para sa imong pagkaon, para sa imong obligasyon pagbayad sa imong gilon. Ana, sir. Kay di man jud na pwede sa sir nga magpatuyang na sa kagasto. Patuyang na. Tinuod Kinahanglan na, imo sir. jung planuhon, imong kuanon kwintahon kung pila imong income jud. Plano gyud ang importante. Planohon, Jud. Labi na gyud nga ubay-ubay tag members pamilya. Pero Tinuod anak na, wa sir. giplano. Ang anak ko plano ha. Tinuod na, sir. Ang anak mo. Imagine lima ka po. Ako, ulo. Oh. Pero wala sa sir sakto. Pero unsa may bintaha kung daghan ta sa may pamilya? Lahi ra gyud, sir, kay ang gamay no ako naobserbahan Oh. kung gamay ra gyud imo anak niya labi nag imong income is murag kuan so murag unsay kinahanglan si mo anak makahatag dayon pero makahatag. daghan unahon sa Una din akong ka- usa Oh, unya na ana, lang sir. imo Oh. unya di ka sabot imong anak maghilak sus Maghilak. paita sir Magubot, labad sir, guys magubot. oh Okay. So kana siya mo na siya pero Mo sa na laing kinsa. bahin kung daghan aw mo lagi lang Alegre. sir Alegre man, sir. alegre pero Oh. nay mga needs kinahanglan so lisod jud kayo Sige. So, ato ning padayonon karon tato din nagumana to og pagkikinabi ni Attorney Ragas. Okay, Attorney Bruce, maayong buntag kanimo, sir. Mayang buntag sa nimo sir o sa inyohang tigpaminaw sir. Okay. Attorney, naata karon dinhi sa live kita karon dinhi sa DYLA sa programang Pagtuki, no? Kumusta man? Unsa may latest karon, Attorney, sa kining population figure nato diri sa nasod? Ang ato ang kuan, ang ato ang population karon diri sa nasod. Last year diha tay gi-deklarar nga 100 million baby atong diha ta nagsilibrar ana sa month of July gihapon karon gihapon buwana. Aha. So, base sa 2010 kining census data na to, o Okay. sa projection na to, last year ni aning bulana, ni abot na ta og mga 100 million Filipinos. 100 So million. karon tuiga o karong buwana, gi-estimate nga naatas mga 105 million Filipinos. Mhm. Pero karong tuiga mahitabo ang kining periodic national census nga gipangunahan sa Philippine Statistics Office. So kung mahuman ni nila rong tuiga pagkandak ang census, makuha na gid nato ang official nga figure unya. Mhm. Pero based sa ato ang estimate from the 2010 census, naa natas mga sobra 100 million Filipinos karon. Okay. So ubay-ubay na gyud ay ta attorney, no? Now kung ato ni ikumpara rin ni sa ato ang neighboring countries, no, sa Southeast Asian. In terms of population growth, kumusta man attorney?
In terms sa population growth, kining kita usas mga kinakusgan pa nga pagsaka sa population diri sa ato ang mga kumparar nato sa mga silingan nato nga mga Southeast Asia ni countries, no? Pero in terms of absolute number, relative ang ato ang comparison ana. Like for example, ang Indonesia karon, ang Indonesia sobra man sila og mga 200 million ka mga tao sa ilahang nasod. Okay. Pero ang ilahang growth rate mubo kayo. Naara sa mga 1%, no? Ang ato ang growth rate is naas mga 2.03%. So no? taas tayo kumparar sa Indonesia. O, taas in terms of ta, growth kining rate. Kusok-kusok tamutubo. Paspas ta. Bisan og daghan sila, mo sobra sila 200 million, kita naara man tas mga 100 million. Pero in terms sa pagtubo sa ato ang population, mas kusog tamutubo kumparar sa Indonesia. So naay mga panahon ani attorney nga maobertika na to sila in terms of kanang population figure. Tungod sa kapaspas ato ang pagtubo. In terms of absolute number, sa gidaghanon gid siguro, Yes. mura og taas pa kayo ni nga panahon ato ang Abton. kining ato ang lawigon in terms of achieving the absolute number na baoy na kuan sa Indonesia ro kay 200 man. Katunga rata. Yeah. Kanya, kung ikumparar po nato sa ubang nasod, pareha sa Singapore, ang Singapore, gamay ra man nga nasod, gamay ra po ni sila population, naara ni sila sa mga 4 to 5 million, pero ang ilahang growth rate, mas taas ka sa atoa, pero gi-attribute na nila nga to sa ilahang in-migration, kay daghan man kayo mga tao musuot. Daghan may mo migrate dito. O daghan mo migrate sa Indonesia tungod sa kining ilang ekonomiya ba nga nindot, may trabaho dito. So mao po na nga taas ang ilahang growth rate. Kaya ang growth rate sa population, wala ra man gud ni makabase sa birth. No? Nakabase po ni sa in-migration o out-migration. So daghang factors ang i-consider ani, sir. Attorney, kining pagtubo ba sa atong population sa imong tan-aw unsa man ni makaayo ni o this is good or bad in what way? Depende na sa ato ang pagtan-aw, no? Kaning depende na sa pag-manage sa ato ang population because for example, ang China, daghan kayo sila nga mga Chinese nga to, pero ang ilahang ekonomiya kining usaman sa mga kusgan nga mga ekonomiya sa tibuok kalibutan. No, nya kining ang India, daghan po ng India, pero ang ilahang ekonomiya is not that really strong as compared to China. Kaya mo man yung mga nasuraan, makita na ito nga dagko kayo ang population dito sa kalibutan, no? Kining India o China. Pero ang ilahang ekonomiya, dili yun at par with each other. Ang China, mura o maayo og performance, unya ang India, dili kayo maayo ang ilahang performance kung atong ikumparar sa China. So, ang tubag ana, makaingon ta nga, dipindi lang yun na pag-manage sa ato ang population in comparison or at par with the resources sa ato ang nasod. Okay? Dili man, ang ato ang population policy karon, wala man jud tayo gitawag nga nag-target o kining or naglantaw o demographic target, no? Wala tayo polisiya nga nagdiktar na to nga maora ginigidaghanon sa atong mga anak. Wala gid tayo polisiya sa atong nasod nga by that year maora gid ni ang atong population. Wala man ta ana nga mga polisiya diri sa atong nasod. So ang atong gihimo karon is that we manage our population and we manage also our resources aron nga balance siya kay dunay imbalance ani, so mao na nga mogawas na diha ang problema sa ato ang population o ang problema sa ato ang environment. Yeah. So, unsa may consequences kaha ani attorney having a big and fast growing population? Kita lang yun nato when we have a fast and big
fast-growing and big population, unya ang ato ang resource kaayo makakumpit sa pagtubo sa atong population is that, for one, ang ato ang makita is that tungod kay ang ato ang population is makikonsider man ni nato iyan population, no? Kay mas daghan man ang ato ang mga batanon sa ato ang population. So usa na is that ako ang atong panginahanglanon in terms of education, for example. Okay, kining atong mga batanon kinahanglan man gyud ni natong eskwelahon ni Yes. Dokar. Yes. Labi na gyud karon nga ato nang gisunod ning K+12 nga programa. So ang responsibility kinahanglan gyud nga makasapar makamit sa demand sa gidaghanon sa ato ang population, labi na sa atong mga batanon nga magkinahanglan og education. Dili lang education, apil na usap ang panginahanglanon diha sa panglawas, no, sa health. Yes. Kay kinahanglan lang po natubagon sa ato ang gobyerno ang panginahanglanon, dili lang sa mga batanon, kung labi na gyud sa mga kababayan na, no, ang ato ang maternity health, ang ato ang infant health. So kinahanglan nga atimanon gid na sa atong gobyerno. O sa pag-atiman ani kinahanglan ni og resources. Na if you have so much people that would demand these services, na kinahanglan po ang ato ang gobyerno mag-produce po og much resources nga maka-answer ani nga mga demand.